pagpahimulos. 3. Usara ang Dios ang sa dili nato mabulag ang anak sa amahan o ang amahan ug ang anak sa espiritu. Kay dungan mang mana ug nagpuy-anay sa usag-usa kining tulo. Busa si Filipi nalibog siya pagayo kay maghisgot man ang atong Ginoo nga kalabot sa amahan. Ingon si Filipi, ipakita na mo ng amahan ug igo na namo. Sa kadugay ko ron pagkikauban ni mo Filipi, wa ba ka makakita sa amahan? Ang nakakita nako, nakakita sa amahan, nagpasabot, nausa. Bisan niya ang atong Ginoo, nahimo siyang tao, apan wala bubulag ang amahan. Tingali, kung atong basahon ang kasulatan, nag-ingon nga, ingon siya sa unsya na, wala ko magsulti sa akong kagalingon, kundi ang amahan nga naa sa sulod nako. Sama ra ni nato karon malangkubon sa tanang espiritu naa nato. Masinati nato ni sa tong gisgutan nila sa iyang pagpakatao, pagkalansang sa krus, dayon pagkabanhaw o pagkayap. Kining tanan nahuman niya ni ana nato. Busa masinati nato ni adlaw-adlaw ang iyang kamatayon, kinahanglan manata kanunay sa dapit sa krus. Kay kun di ta moagi sa kamatayon, dili ta makasangkap sa kinabuhi. Talaga sa Ginoo, sa dinisiya si Yutay, siya, sama ko sa kalugas trego. Kinahanglan mahulog ko sa yuta ug mamatay. Kay kun dili magpabilin kong mag-inusara. Sa to pa pag agis kamatayon, napalugwa ang daghang kinabuhi, daghang lugar sa trigo. Kita na mga igsuon. Nan, kinahanglan nga, aron makapalugwa ang kinabuhi, sa magagiatiman nato, kinahanglan, muagitas kamatayon. Kinahanglan ta, magpailalong sa krus, na kinahanglan mo sinati adlaw-adlaw. Daghan kay mga pagpatay nato mga igsuon. Adlaw-adlaw ta, gipatay. Amen. Dili ta mahigugma sa atong kagalingon. Sa ako lang kasinatian, bisan na nga akong kapikas, mupatay na ako. Pero dinhi atong masinati ang kamatayon, mao ang pagbatok, no? Nga dili ang atong kagalingon ni kinahanglan nato masinati ang espiritu taghatag sa kinabuhi nga miagi na sa daghang kaykayan. Sa 4, diretso na ko sa 4. Sa Diyos ng pamatigayon, nagbuhat o nagpadayag ang tulo sang Diyos. Diyos ng Trinidad sa tulo ka, sunod-sunod nga ugna. Amen. Ang amahan ay nagplano, nagpasiugda o nagsugod, gihuman sa anak ang tanang giplano, gipasiugdahan o gisugdan sa amahan. Ato ning gisaysay. Gituman o giaplikar sa espiritu ang giplano sa amahan o ang gihuman sa anak. Iya sa amahan ang pagpili, iya sa anak ang pagluwas o iya sa espiritu ang pagpaambit o pagpasanay. Busa kung nadugtong ni asa nadugtong sa atong espiritu. Sama ni imong tanaw layo kayo ang tinubdan. Maria Cristina Falls na tingali gyapon ni. Pero ang mga kadato dinhi kung nadugtong na-installar na, tanan imong mapahimuslan, pwede kag magpahangin, pwede kag magpabugnaw, tanan na nining elektrisidad. Mausap ang tulo sang Dios nga giusa na sa atong tawhanong espiritu. Kay ang atong espiritu mao man ang tigdawat na kinahanglan ni siya walay kaulangan. Kay kung maulang kini mga igsoon, ayaw ko na nga makabaton ka sa kahayag. May bulong ka, mapakyas na gani ka bisan gamay, muulang na mawala ang kahayag. Nasayo ta nga ang Dios mao ang kahayag. Ang atong Ginoo mao ang kahayag. Say, atong dunganan taman sa dos. Nagpasabot ang pagkana sa iglesia sa Dios Amahan ug ni Ginoong Hesukristo nga naa ang iglesia sa nahikay nga tulo sang Dios. Uno, matod pa sa Biblia, walay ingon nga naa lang ang iglesia sa Dios, naa hinuon ang iglesia sa nahikay nga tulo sang Dios. Duwa gid ni mabulag, nalambigit ni mga igsoon.
Wala pa mahikay ang Dios sa Henesis 1, apan sa bagong tugon nahikay na siya nga tuluos ang Dios. 3. Nagpasabot ang nahikay sa nga mahinungdanong mga lakang nga yagian sa tuluos ang Dios diha sa Dios ng pamatigayon o pagpakatao, pagkinabuhi tao, pagkalansang sa krus o pagkabanaw. Sa pagkalansang sa krus, gihuman sa Ginoo ang katubsanan, ang pagtubos sa daang kabuhatan o ang paglaglag kang Satanas sa iyang kamatayon. Sa pagkabanaw ni nagapagitig siya og bagong kabuhatan. Karon siya ang Espiritong taghatag sa kinabuhi nga kinasam-ang kahimpitan sa nahikay nga tulo sang Dios. Dini mga igsoon atong makita nga diha sa iyang pagsinati, diha sa atong pagsinati kining nahuman sa atong Ginoo. Kita dili man kita mapabsanon. Amen. Di kita mapabsanon mga igsoon, pero kung mausa ta sa tulong sa Dios, masinati nimo ning pagka mapabsanon. Atong Ginoo nagsalig usahay kita di matakahimo, pero ang isultis Ginoo sa miyaging mensahe siya ayaw mo kabalaka. Sabi sa unsang butang usahay kini atong kasuko, gahi kini mawala kinatong taras, no? Pero unsay isultis Ginoo ayaw mo kabalaka. Sabi sa unsang butang kun dili ang tanang butang ipahibalo ninyo ngadto sa Dios. Pinagi sa hangyo og mga pagpangamuyo. Sa pagyon, isunod, uban sa pagpasalamat. Busa atong gipangayo, tuhan nato. Amen? Kung mangayo ta, tuhan nato nga nadawat nato. Sama pananglit, Ginoo masama unta ni nimo. Ginoo wala gyud untay buling nga ngayan ning ipresenta kay iglesia, wala may buling sa imong pananaw. Angay gyud ikapares kun angayan na matahom na katuko nga Ginoo mubalik na mga igsoon. Apan sa maglabit ang mukaon, maglabi utang patahomon. Ayaw ra ko kaon og kanang pagkaon nga saktong mga dili insaktong vitamins, di ba makita mo po diha sa mga panglawas. Kung magkaon ka, sa testimony pa sa Tugson, nga ang naglabi kang mukaon karning baka, ang imong baho, parihong baka, parihong pugkag kusog sa baka. Maglabit ang mukaon ni Kristo, maglabi po tang magtubo, nga linigon siya. Gidasi ni Pablo sa Pilipos, ingin siya padayon mo sa pagkinabuhi kaniya nga linigon o pinasukad diya sa gugma nga gipagamot. Amen. Salamat kay Ginoo nga di ang atong Ginoo iyang buhat ni diba giingin siya ang atong Dios nagbuhat sumala sa iyang gikahimutan. Bukas sagot ka sa atong Ginoo aron ang iyang buhat magbuhat nga ni nato mag-anam-anam putta o ka-transforma tungod sa atong gikaon, no? Di ba ato nang masinati mga igsoon, atong humanon mga igsoon sa pagkalansang sa krus human sa Ginoo ang katubsanan, ang pagtapos sa daang kabuhatan na human naman tini ug ang paglaglag kang Satanas kamatayon. Direta 4 ang iglesia naa sa nahikay nga tulo sang Dios mao ang iglesia naa niya nga nahimo ng Espiritong taghatag sa kinabuhi uban sa Ama sa Anak. Unsa daw ang iglesia naa sa nahikay nga tulo sang Dios mahimo diay Espiritong taghatag sa kinabuhi. Makasangkap ka pareho sa kuan katong gisgutan sa Isaiah 54:4 mantina dunay dugos ilalom sa akong dila. Amen. Nausap ang gatas nagpasabot pareho tas dila sa mga tinunan nga mulig-on mulipay sa mga balaan ilabi nagnas kasubanan kinahanglan ta paglipay kung naluya siya ligunon sila.
Kung kulang ta ani, unsaon man nato? Unsa pagkatilaw nila nining maong katamis sa mga igsoon? Usa grasya ta kaluyan sa Ginoo, nga doon na tay dila sa mas natinunan nga makapaligton diha sa tanang mga balaan.